Ang dalan. Ang dalan. Ang dalan. Adunay gamay ug suok nga dalan. Dalan nga padulong sa balay ni Dandan. Giparaasa to na dalan, padung asa to? Padulong sa balay ni Dandan. Walay gusto nga moagi niini nga dalan tungod sa naandan nga adunay katingalahan. Naa di ay kunoy katingalahan nga nga dalan, kahaglukan siguro ni na dalan. Katingalahan nga gikahadlukan sa tanan. Lagi mahadlok sila ani nga agianan. Gusto ni Dante nga mongadto sa ilang dandan. Ngadto kuno si Dante sa ila ni Dandan. Apan wala siya'y kapaingnan gawas sa pag-agi sa gamay nga dalan. Walay laing agianan kadto ra ang gamay nga agianan nga adunay katingalahan. Muutong agian ni Dante. Nakuyawan si Dante samtang naglakaw sa gamay nga dalan. Tingalig makakita siyag katingalahan. So, nakuyawan, nahaglok si Dante samtang nga naglakaw ngadto sa gamay nga agianan. Apan sa walay kalisadanan, katingalahan gayud nga nakaabot si Dante sa ilang dandan. So, nakaabot ra di ay dayon si Dante sa ila dandan. Unya, wala siya makakita og katingalahan. Wala man di ay kahaglukan sa agianan. Unsa ang uluhan sa atong istorya? Unsa ang uluhan sa atong istorya? Letter A, ang dalan. Letter A, ang dalan. Or letter B, si Dante. Unsa ang uluhan sa atong istorya? Letter A, ang dalan. Or letter B, si Dante. Very good. Letter A, ang dalan. Kinsa ang bata sa istorya? Kinsa ang bata sa istorya? Letter A, si Dalia og Dina. Si Dalia og Dina. Letter B, si Dante og Dandan. Kinsa ang bata sa istorya? Letter A, si Dalia og Dina. Letter B, si Dante og Dandan. Letter B, si Dante og Dandan. Unsa ang lugar nga katingalahan? Unsa ang lugar nga katingalahan or ang lugar nga gikahadlukan? Letter A, ang simbahan. Ang simbahan. Or letter B, ang dalan. Ang dalan. Unsa ang lugar nga katingalahan? Letter A, ang simbahan. Or letter B, ang dalan. Letter B. Letter B, ang dalan. Asa paingon si Dante? Asa paingon si Dante? Letter A, ila Dalia. Or letter B, ila Dandan. Asa paingon si Dante? Letter A, ila Dalia. Or letter B, ila kang Dandan. Letter B, ila Dandan. Paingon si Dante, ila Dandan. Nang hinaot ko nga, aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat!